Sudsod mo ni sa mo ah. Kung naka kuan mo ani. Kapalo mo ani. Muning dula na mo sa gagmay pa ni. Dito mo. Kina, kisa na may naalot si JJ. Nya kisa sunod si Nadus mo. Si Eb-Eb. Ang alot. O, si Baging na pod. Ano yung mandula sa ulo guys? Sa gagmay bangin. Bakit sa itong nakarelate ani guys? Itong mga bata pa sa una. Alot ka, geng? Oh, kisay sunod. Ay, ikaw, Je. Dito, rumuhay ka. Dito ka. Rumuhay. Alot si JJ. Ayaw, gitok mo. Ika na, kisama na si Kuan. Eb-Eb. Karo nga, Eb. Masa'y pangalan ni nga dula? Sadsad, sudsud, manis amo ah. Ano ko na? Sudsud. Sadsad. Pamato sadsad daw. Pero sa amo ni sudsud. Kisa na may taya. O sige, si JJ. JJ. Oh, ayog kuan. Sige, kisay alot. Kisay sunod. Si Eb-Eb ah. Alot. Oh, hands up ang alot. Kinsay alot, hands up be. Hoy, kinsay alot, hands up sa. Oh, ngano na padayon na siya? Alot naman ka. Nagtarong, Allah. Na, tanawa. Oh, ikaw na po, Je. Alot. Dito ra lagi ka. Hindi ka makitaan. Alot. Hello, si JJ, natae. Oh!
madam. Sige na, tarong mo. Napaping na itundan. Sana siya balay? Dili, kuat pangitag pamataan. Itago siya. Anak ni Moniset. Moniset Vanessa. Pamatuan? No. Nagitaguan ng pamato. Asa ang pamatuan na? No, sa pagkakita dahil ilubong dahil na. No. Yes. No. Yes. No. Yes. Yes. Ah, nakita. Nakita pag lubong. Gibit-bit. Yes, now. No. Yes. Ako lang. Yes. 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 No. Yes. No. No. Nasaag. No. Yes. No. Yes. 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 No. Yes. No. Yes. Yes. Muna. Wala gilubong. Asa di ay. Nagtaguay sila ang kuan. Pamato. Asa rin ninyo gitago? Sa Bulacan daw gitago. Ala, kadaghang Bulacan diya.